Hi Rose, si Joel ni. Oh, unsa may tuyo nimo? Kuan ka nang pwede kong mamisita ni Monia. Maayo sigurong mananghid ka una ni mama. O niya, og masugot na imong mama. Oh, simple predicate. Kamo na. Ngano ka diya, babe? Wa, man good ka mahimutang. Nagpangita lagi kong mangga, biboy. Nanga naman siguro ko. Nangagod. Lagi. Bago pa ba ta nagkauyab? Wa pa may nahitabo na to. Sa imo lagi wa. Sa uban, doon na naman. Sos, kadi malas may nga tawa. Naunsa ka diya, Iska? Gisapot ka man, God. Da, kinsa may di sa puto ni numero nga akong gipatlan ni Edgardo. Nga out of 3 agents, anto nga naman siya migo. Sos, ni mo, Iska. Kung ka na pangimong tunga, mo'y diri sa kontomoy. Pertig yun ang tangigoa. Unsa kay perti igo ah? Wa ka mauwaw nga perti naman na luya ha? Mag-isod na magani kami sa kaisarap. Three drinks in the house.